Good morning mga ka-good vibes. Naatin ang rin sa SRP mga ka-good vibes. So, happy Sunday din ninyong arahan. Ito kaya itong kuan ba? Domingo nga rin ba? So, manginhas na nga rin mga ka-good vibes. No? Kaya pasin pa di ay makapamahaw ta nga rin itong labas pa no? Ating SRP. Dahil yun, kuyog na ko nga rin. Siyempre, naababailain akong cool nga papa. Oh, ako ang amigo Jigo, ang lalaking walang pahinga. O si Brad Ilmer nga tanuminting na nagpakalitan ng kuyog. O si Tonito, si Koan, si Rio nga atong gisaligan rong buntaga ba nga sila may swito-swito ani Koan, so panginhas na rin lugar. So karon mao lagi ni wa na diretso mi nga ri panginhas nya wa may kapangapi sang papa. Tara sila kita man mga gagmay sila na. So payong kamutan daw makapangapi sila basig kasakan na siguro nila ba. So update ang mga ka-good vibes sa kung say kuan na mga ri ba. So kita-kit mga ka-good vibes. Okay ra mo dia mga ka-good vibes, mad na ba mo pangapi dia. So karon na gyapon ta nga ri sige pa gyapon sila panginhas nga to atong mga kauban ba. So while nanginhas sila, story time sa tagi nagmay mga ka-good vibes. So na ako i-share ninyo ba. But ato ara gyud ni ha. Ayaw mo panabian ay kay basta sikreto ni siya. Anang laging si man na gilaag ko sa kung sa kasuod nga amigo sa balay ba. Sana kay ingon lagi siya gimingaw ko na siya na ako storya. So siyempre suod po na to banding mi sugba-sugba tagay gamay giniagawa mo. So inana sus tabo mga ka-good vibes nagalami man mi ba nagalami storya na abito na siya gi-share sa ako ba na siya gi-share sa ako ano ni mga Jackson na rin mga ka-good vibes. Doon na siya gi-share sa ako kaya ang iyaha daw kay problema daw siya kay nakauyab siya bag-ulang mga 3 months na kuno sila mga ka-good vibes ba. Pero ang iyang unong uyab kuno kay bawba dayon pala utot pa dito kuno kayo. Yan ko nga basilain kuno tong basilain ang tao ng utot ba na utot nga ingon siya nga palutot kayo niya di pa dyan mo angkon kay sure lagi kuno siya nga iya yung uyab kuno ng utot pero min kay magmubirat kuno sila nga mao lagi na way laing tao sure ball din siya nga iya yung uyab ng utot bako kuno kay utot mga ka-good nga mao lagi bahog kuno pero tapos pagsun mga ka-good vibes tsuraan ya. So mauna yung ipangayaw niya advice na koron. So na lapad nun akong uno na ato nun naon sa ako naman yan ako ron og advice. So basin ka mo na may ka-advice nga mga ka-good vibes giniagawa mo comment down lang sa mo mga ka-good vibes comment down lang sa mo. So i-posted ang mga tiwason na to ni istorya niya mga ka-good vibes ato sa netiman no atong papanginhas nga rin. Tara mga ka-good vibes ako mga cool nga makauban ba busy pa dyan lang akong cool nga papa si Jigo nga lalaki walang pahinga tama hi Jigo. So while busy na sila nga mga ka-good vibes so iwas sa istorya mga ka-good vibes maulin na akong view nga rin mga ka-good vibes ubo sa bridge ba ay sakti na mga ka-good vibes na nga rin. Okay. So iwas sa istorya mga ka-good vibes. So advice ako amigo ako ang sugingnan nga kung partig bahog ba himo ang banding moments ninyo ang manutbrush kada kita ninyo ba nga magusiri baron mo imo sang atik-atikan pakuhaon nimo sa mouthwash ba para di ka halata mga ka-good vibes ba di ba parti po kang palautot ako sugingnan nga isura na i-advise pinaka-best na mo advice mo na
Kay ilab ng maayo mo uyab. Sana Kay kung malab na nimo, magkalala ra ba na magkadugay? Way baw itakpo na niyang utot ipasimot nimo. Was kay ni baw magkontes na mundo ha og pabaho ay og pakusganay sa inyong mga utot. Kay ana gina. So kung imo na ilab dawat na gina nimo ka good vibes, diba? So bawo ko ha. Ay manag-uyab nga ra mga shout out is mga ka good vibes na ko nga nakarelate. So ana gina si ilab din na nato kay para ay mahimo man, di ba? Pero kung naa may mga best nga nga comment aw kanang mga tambag mga good vibes aw comment daw na sa mga good vibes sa kay para ako to ingnon ako migo kay murag dako-dako gina yung problema ko no, pero bilang ana gina kita kids mga good vibes. Tara mga good vibes ha, umigo nga Jigo ang laking walang pahinga. So pwede siyang pakapihon mga good vibes. Kapi Jigo. Di na nitabang. Di na nitabang lagi sure na ni. Oh, ni si Jigo. Oh, si di hard na po oy. Oh, ni si Jigo mga good vibes ang umigo nga lalaking walang pahinga ba. Hard na po na Jigo. Bro di na tabang Jigo kaya timplada man ako Jigo. Ako na yung nag-isurog timpla. Bebe tabang ba be. Tabag yapon. madana. Madana. Okay na. Kapasar. Tara mga good vibes ha. Akong papa cool kayo pa pakapihon tayo kapakapisa pa. Dagihan mo kuha pa. Tara. Skimit bag na. Ay kapisa pa. Kasi may kamao jud. Dali raman. Sana Motor mabas. Mga kinason to? Nasyon. Kasal. Ano mo ni akong papa nga kolo. Akana good. Ano siya nakadagbida sa good vibes. Mga good vibes. ginagawa. Be pa be. Tagi pagkakapi kag tarong. Nida. Oh, mga good vibes ha. Tara di among kuha mga good vibes ha. Bilipan mga kauban. Tingin sila seruhan mga good vibes oh. Kanang tilapia imuha na. Tingin seruhan ni mga buyog na koy. Pero mintihon tani ha. Sana sige lang kung ano ba. Liba oh, tara di ako mga Dagar niya to. magahe oh. Dagar to. Tapa, akong kabrad po da. Sugba na po da. Oh, napailain ko ha mga good vibes oh. Mga kinason nga mga bata, way experience. Kung napigi sugba, sulfol ang pamahaw. Ayaw hamdag sugba akong brad eh. Oh. Ba't ilmer ba nga pero minting wakabaw nga malakaw na day. Unta mga ka-good vibes. Ano yung sudan ng mga ka-good vibes? Sumpa, hinili biya kita mga ka-good vibes. Diba? Good vibes lang. So, Amo na to. good vibes lang.